Mga kapaglaom, mayong buntag kanyang tanan. Nasa bang inyong kapaglaom, Jerry Laig, magapakiguban, ining atong tulumanon, pag-uting kay kamaturan. O ato ning gituyo igsoon, nga tunan na to ang katapusang pitong kastigo sa Diyos. Unya, ato pong tunan og unsaon paglikay sa kastigo sa Diyos. No? Mao na mga kaigsunan. Ang kastigo o ang katapusang pito ka kastigo sa Diyos kung gitawag og pito ka mga hampak mga kapaglaom. No? Una ay pinaka-importante, mayong udto nyo tanan diya, mayong udto, mayong gabi, tibuok kalibutan. Ang tanan na to nga mga kaigsuunan nga nagsubaybay ni atong tulumanon higala pag-uting kay sa kamatuoran o pasalamat as Ginoo nga gitagaan tag panahon alang sa pagpamalandong nining katapusang mga adlaw higala nga atong hibaluan mga kaigsunan nga aduna di ay katapusang kastigo sa ato nga Dios, no? Okay, mga kaigsunan, dul ta jutay. Okay. Sa dili pa ang pito ka hampak, unsa ang mahitabo sa tao mga kaigsunan? Unsa may tabo sa tao? Yeah. Namusobra sa pagkadautan mga kaigsunan, no? Pinadayag 22:11 ang mamumuhat o gadautan matud pa ang mamumuhat og dautan pabuhatag dautan. Pabuhatag gihapon siya dautan. Ug ang mahugaw papadayon na gihapon siya sa pagkamahugaw. Oh. Papadayon na gihapon siya sa pagka mahugaw. Og ang matarong pabuhatag gihapon siya matarong. Og ang balaan papadayon na gihapon siya sa pagkabalaan. Sa dili pa ang pito ka hampak mga higala, unsay mahitabo sa mga tao? Matud pa igsuon, magapadayon unsa man ang pagkadautan. Ang mga mamumuhat og dautan nagapadayon nga dautan. Og ang mga mahugaw papadayon na gihapon sa pagkamahugaw. Wala grabe na yung kalisod mga kaigsunan, no? Nang grabe na yun nga kining kadautan sa tao mga igsoon. Muna kay sobrang kadautan sa tao, muna nga ang Ginoo naghatag og mensahe higala ngadto sa mga tao ug unsaon nato pag iskapo igsoon ang kastigo sa atong Dios kay doon na mo ginay mga kastigo mga igsoon, no? Ay kastigo o atong padayonon. Okay. Isaiah 26:20 ay pangutana higala. Sa dihang ibubo ang hampak, diin man ang mga tao sa Dios. Sa dihang ibubo ang pito ka hampak, no? Pito ka hampak mga kaigsunan. Pito ka hampak, diin man ang mga tao sa Dios. Atong tagaag pagtagad igsoon. Okay, na dire mabasa Isaiah 26:20. Umari kamo akong katawhan manulod ikaw sa imong mga lawak ug tak-uma. Tak-uma ang imong mga pultahan sa imong palibot. Tagui ang imong kaugalingon sa tiyutay nga panahon hangtod nga ang kasuko moagi na. Mga kaigsunan sa diha nga ibubo ang pito ka hampak, diin man ang mga tao sa Dios. Matud pa umari akong katawhan, sumulod ikaw sa imong lawak ug tak-umi ang imong pultahan. But pasabot mga higala nga ang atong Ginoo magadipinsa kanato sa panahon sa pito ka kastigo sa Ginoo sa dili pa ang hampak. Nagatagana ng Ginoo mga kapaglaom nga ilikay ta makaiskapo ta sa kapungot sa Dios. Kay nianang panahon na higala, panahon sa kapungot sa Dios. Kay ang mga tao, anang mga panahon na dili na mutuo sa mga mensahis Ginoo, no? Di na mutuo sa mensahis Ginoo mo na nga hinungdan higala, dili na sila magpatalinghog sa pulong ug dili na sila maghatag og
panahon nga ilang nga masabtan makapaminaw sila. Nagapatuyang na sila sa kalibutan higala. Wala na sila magpakabana nining katapusang adlaw nga aduna di ay umalabot igsuon nga mga dagko kaayo nga kastigo sa Ginoo. Sunod igsuon. Pinadayag 16:2. Og milakaw ang nahuunang manulunda og ang iyang panaksan iyang giyabo sa yuta og dihay mangilad nga mga kabahong nga mitakboy sa mga taong nagdala sa marka sa mapintas nga mananap. Unsa day mga kaigsunan? No? Nga unang kastigo igsuon mao ang unsa kabahong mitakboy sa tao, no? Mitakboy sa tao. Ang pangutana higala ang pangutana nato ana, unsa kadaghan ang kabahong nga mutakboy sa lawas sa tao igsoon, no? Atong basahon mga kaigsunan. Karo atong basahon ha. Deuteronomio 28:35. Matud pa, pagasamaran ikaw ni Jehova diha sa imong mga tuhod og sa mga paa sa usa ka dautan nga hubag nga dili muarang maayo sukad sa lapalapa sa imong tiil hangtod sa imong alimpulo. Unsa day mga kaigsunan? Kining hubag mga kaigsuunan gikan sa lapalapa hangtod sa alimpulo. No? Grabe ka ngulngol, ka ngutngot, ka ol-ol, ka uy-uy ang hampak igsuon nga magduga, magnana mga kaigsunan ang tibuok nimong lawas higala, ang tibuok nimong lawas mga kaigsunan, mura na og napuno na, di kay mura, nanagyoy daghan kaayong mga hubag-hubag, mga kabahong nga gikan gayud sa Ginoo mga kaigsunan, no? Muna nga ang sunod inigsoon mangandam ta ha. Okay, lisod sa kaayo mga kaigsunan nga ikaw ako wa makapangandam. Ingon dire ang ikaduhang hampak pinadayag 16:2, kadong hampak ang manulunda miyabo siyang panaksan ngadtos dagat ug ang dagat nahimong daw dugo sa minatay ug nangamatay ang tanang buhing butang diha sa dagat, no? Nang nahimong dugo igsuon ang dagat tubig, mga tuburan mga kaigsuonan, no? Okay atong emphasize mga kaigsuonan nga ingon ani lang nga ginaa pa kay kabahong, wala pa ilimnon nga tubig, wala ka makalungag, wala ka makahatag og wa ka makahatag og mga maayo nga pagkaon sa mga anak kay walay tubig. Nga matod pa nila igsuon nga mas maayo pa nga walay kuryente kaysa walay tubig. Nga naman ang tubig igsuon mo nay importante. Apan unsaon man nimo nga ang tanan nga mga tuburan sa dagat, tuburan sa tubig ug mga dagat nangahimo mang dugo, dugo sa minatay mga kaigsuonan. Nangamatay ang mga nanagpuyo diha sa dagat. Pabi na mga igsuonan mo nga sa pagkagaron atong pamalandungon higala. Kay basin unya nga ikaw ako mga kaigsuonan. Wala bitaw wala makabantay niini. Unya magmahay ta sa katapusang mga adlaw. Ang ikatulo mga kaigsuonan. Ang ikatulong manulunda pinadayag 16 4 hangtod sa 7. Atong basahon mga igsoon. Okay? Matud pa, ang ikatulong manulunda, dara mga igsoon. Ato ipokus igsoon ha. Dara. Ang ikatulong manulunda miyabo
sa iyang panaksan ngadto sa suba. Sa suba ug tuburan sa tubig ug kini nangahimong daw dugo sa minatay mga kaigsunan. Muna higala, no? Nang makaingon ta mga kaigsunan niya. Grabe, no? Ang dagat na himong dugo, unya ang tuburan sa tubig na himong dugo, wala na mga mananap nga naas tubig nangamatay, wala na mga kaigsunan. Muna nga grabing kalisod niya ng panahon na. Muna nga ang iya sa Ginoo gitago ng mga kaigsunan. Gitago na. Muna yung safety ng mga kaigsunan. Sa verse 5, ug nadungog ko ang manulunda sa katubigan, manulunda sa katubigan niya nag-ingon, husto ikaw ni ining imong paghukom, ikaw mao karon ug ang kagahapon, no? Kay sa mga giula ang dugo sa mga balaan ug sa mga propeta og ito pa itong i-focus mga kaigsunan. Dugo sa mga balaan ug sa mga propeta, gihatag mo kanila ang dugo aron pagaimnon mao kini ang angay kanila. Basta pa mga kaigsunan, diha na ang panimalos mga igsuon, no? Diha na mga kaigsunan na himo ng dugo mga higala. Muna mga kaigsunan niya atong hinumduman higala nga sa pagkakaron mas maayo gyud niya ikaw ako mga igsoon makahimo sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Ikaapat nga hampat pinadayag 16:8 ug ang ikaapat nga manulunda miabot siyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw ug ang adlaw gihatagan og kagahom sa pagpaig sa katawhan pinaagi sa kalayo. Muna ikaapat igsuon, grabe ka init mo sa pagkakaroon igsuon, grabe ka init sa gawas, no? Karon man igsuon grabe ka init. Apa gyud? Okay, naingon dire. Ato i-focus mga kaigsunan. Okay kana. Og ang katawhan nangapaig sa labihang kainit og nagpasipala sila nga sa ngalan sa Dios nga may gahom sa ibabaw ni ining mga hampak apan wala sila maghinulsol og maghatag og kaniyag himaya. Wala mga kaigsunan, no? Wala gyud mga igsoon. Mo na nga karon mga kaigsunan atong hinumduman nga ang Ginoo mga igsoon nagpakabana gyud nato, no? Nagpakabana gyud nato mga kaigsunan. Mo na nga ikaw ako kinahanglan mo iskapon ini nga pay kabahong ang kangulngol igsuon, no? Gikas lapalapad liisod na ka og lakaw, liisod na kag sinina kay lata na ang imong lawas mga kaigsunan. Ang ikalimang nga hampak pinadayag 16:11 ang ikalimang manlunda miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa trono sa mapintas nga mananap og gingharian niini gitakyapan sa kangitngit ug ang mga tawo na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit. Mo na igsuon nga gipahibalo na daan sa Biblia nga naay 7 ka kastigo, 7 ka hampak sa Dios. Ang ikalima iyabo sa panaksan diha sa ibabaw sa trono sa mapintas mananap o di basta-basta mga igsuon sa mga mini o piki nga mga pagtulunan niya kasupak sa Biblia mga kaigsunan. Kasupak sa balaang kasulatan nga imbes ilang tumanon ilan na hinuong pangitaan og buslot mga igsuon para nga masungag nila og unsay nasulat sa balaan nga kasulatan. Mo na nga silutan sa Ginoo mga igsuon, no? Matud pa din igsoon grabe ka isog ning tuwana, sukol ng Ginoo. Ang ilang gipasipalahan ang Dios sa langit tungod sa ilang mga kasakit o sa ilang kabahong apan wala nila hinulsuli ang tanan nilang binuhatan. Magigson labi na kaisog, no? Sumbago na niyang Ginoo. Wala na siya maghinulsol mga kaigsunan. Iyan ang sumbago ng Ginoo kay
Sa baning inuha nga grabe naman yung kasakit, no? Grabe ka putong ang duhana, grabe ka isog, sukol o Ginoo. Mo na nga ang Ginoo dili na maluoy mga kaigsunan ngadtos mga tao kay wala sila respeto sa Ginoo. Unta ang gusto sa Ginoo mga higala, mga kapaglaom nga husto nga pamaagi sa pagbag-o sa kinabuhi. Ang kasagaran gud karon nag-ilog sa tukod-tukod ni Kristo. Ang problema ron kay kung may relasyon ba ta sa Ginoo, no? Una mga kaigsunan, ang ipokus namo karon mao ang unsaon niya mabag-o bisan unsa kang relihiyon na di man ta kahukom ninyo kay iya man tagkaluwasan mo na nga gitudloan namo mga kaigsunan ug unsaon nga antaw mabag-o makaiskapo ni ining hampak nga gitagana sa mga taong masupilon, no? Mo na nga ay lamang kakuan diya. Ang ikaunom nga manulunda mga kaigsunan matud pa din kainom nga manulunda miyabos sa iyang panaksan ang ikaunom, no? Miyabos siyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates o nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana o agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Verse 13. Matud pa og nakita ko nga diha sa baba sa dragon og sa baba sa mapintas nga mananap og sa baba sa mini nga profeta nang gula gikan niini ang tulo ka mga mahugawng espiritu nga maoy mga mao nga murag mga baki. Wala mga kaigsunan nga karong panahon na higala kini mong amigos sa kahanginan, amigos sa social media, nagtambag ako mga kaigsunan na kung dili kita magpatambag nara sa ato, no? Kay mo gina mo kaigsunan di ta patambag wala tay kabaghuan, no? Ang uban karon dasig kunuhay sa pag-alagad sa Ginoo, dasig kunuhay sa pagsangyaw sa mga balita. Ang problema lang kay grabe ka bisyo na ang pagpanigrilyo, na ang paghubog-hubog, ang pag-inom. Wala makita diya siyang giwali makaigsunan. Muna nga ang ato ini, kung sa may mong reliyang gibarugan, mao naman ka na imo, pakita po niya na akay dakong kahayag diya sa reliyon niya imong gipasakupan. Kay Ginoo biya mo luwas na to. Sige kag pasiatab, sige kag panghilabot sa imong isig ka relihiyon. Unya imo din kaugalingon, imo din kinabuhi wa day maayong relasyon sa Ginoo tungod kay ang imong unahuna sige lag panghilabot mga kaigsunan. Wa bata magguol ana igsoon. Ala sige lang. Padayon ta igsoon. Ato ba nga ang ikapitong hampag pinadirises ni City hangtod sa 21. Atong basahon, og ang ikapitong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadtos kahanginan gikan sa templo, gikan sa trono, day migula nga usa ka dakong tingog nga nag-ingon natapos na ang tanan. Okay. Sa verse 18, og bidason ang mga pangidlap sa kilat og makusog nga mga kagahob og ang mga paglipak sa dalugdog og ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad nga may tao nga nagpuyo sa yuta hilabihan gayud kadako ang maong linog. Mga kaigsunan ng kakuan mo gitag mga linog no nga atong sa Turkey ba to? Nga nahugno tibok building daghan nga matay mga igsoon. Kun diha pa mo adto murag siguro nakatawag batag Ginoo adto before ta natambakan, before namatay. Kalit ug kaay mga kaigsunan. Muna nga always preparado gyud ta igsoon sa Ginoo. No? Preparado ta sa Ginoo. Ngano man moabot man ang hampak sa Ginoo, preparado ta. Bag-os kinabuhi kay ang hampak sa Ginoo Muragyano lang kayo pero kabahong gikas lapalapahan to sa alimpulo magnana magduga tagpila ka baso ng manggawas imong lawas nga mga kining gitawag og nana labihan sa pagkasakit mga igsoon wa pa kay og tubig kay nahimong dugo
Daghan kay mga panghitabo mga kaigsunan sa dagat, sa tubig, sa tubod, wala way tubig nga magamit nimo mga igsoon kun dili ka iyas Ginoo. Pero iya kas Ginoo kapag laom. Di ba? Kung iya ka sa Ginoo mga kaigsunan, mo na gipasabot mga higala nga dunay mga maing tubig, dunay mga maing pagkaon. Kung iya ka sa Ginoo, pero dili ka iyas Ginoo, ipatagamtam gyud ang silot sa Ginoo mga igsunan ngadto sa tawo nga wala magpakabana niining katapusan nga mga adlaw nga aduna di ay dakong hampak mga kaigsunan nga mahitabo, no? Ang bantugang syudad na Buak verse 19 sa tulo ka bahin limang kanang mga pikas mga kaigsunan tulo ka bahin nagunob ang kanasuran, no? Siyudad sa kanasuran nagunob og unya ang Dios na hinumdom sa bantugang Babilonya sa pagladok kaniya hangtod nga matiti ang tagayan sa kapintas sa iyang kapungot. Grabe mga ison. Verse 20. Matod pa diri mga kaigsunan Ripuko Sigala. Yara. Matod pa mga kaigsunan ug ang tanang kapuluan mga hanaw wala na unyay mga bukid o wala na bukid nga makita. Nato pa diri may igsoon. Okay. Verse 21, dihay dagkong mga panibug-ok sa ulan. Tagkalim-an ka kilo ang gibugaton nga duha nga mga diha sa mga tao, mga tagak sa langit ug ang Dios gibalikas sa mga tao hangtod sa hampak tungod sa hampak sa panibug-ok sa ulan. Hilabihan gayud ka makalilisang ang maong hampak. Pastilan mga kaigsunan, no? Karon mga igsoon, ikaw ako kinahanglan jud niya unsa manghandam. Biyaan ang tanang bisyo, sigarilyo, inom, panghimeraot, walay respeto, walay pagigugma siyang isig katao. Biyaan nato ng mga kaigsunan. Gugmaw nato ang atong kaaway, kung kaaway manggaling nato sa atong pundok o kaaway sa pagtulunan sa Ginoo kay mosupak gyud ato silang higugmaon. O di na gyud magwanta ato na lang debatehon. Ito mga kaigsunan. Saan pag-iskapo? Saan ang pag-iskapo? Daulon to si Kristo. Si Kristo ang atong higalaon. Si Kristo ang atong alagaran. Siya ang center nato. Siya ang Christ-centered nato. Sa atong tanan nga gibuhat mga igsoon, iya sa Ginoo. So, di ba? Pilipos 4:13, ang tanang butang mga igsoon di nimo madaog apan pinagi ni Kristo, walay butang nga dili mahimo mga kaigsunan. In the name of Jesus. Makalikay ta sa mga katalagman, makalikay ta sa mga unsa pa nga mga hampak mga kaigsunan, makalikay ta kung anaa si Kristo. No? Biyaan ang tanang bisyo, mga panghimaraot, mga pagbebiyay, mga pagdaog-daog, mga bakak, mga balahubog, mga inom, unsa pa din na, mga bakba nga himalikas, kaya ang namalikas na bugi maluwas mga igsoon, kaya ang namalikas sumala sa basa na ito pinag-desise 20 gibalikas nila ang Dios. Momtong na igos hampak wa gyud nagbalikas ang mga anak sa Ginoo kay nagtuon kini nga dili gid unta tamahibalo mamalikas mga kaigsunan. No? Pero igsoon wa nantay kong panahon, salamat kayo ug manginaot ko mga kaigsunan nga sa tanang panahon kita magaduol diha sa Ginoo. Wa naman tayo ikong panahon mag-special ampo ta mga igsoon kay sa una nag-ampo naman ta sa atong sa ato nga programa karon mag-ampo na sabta mga kaigsunan, no? Sa program na to, Bipros program mag-ampo ta. Dalaygon may mao mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kayo. Panalangin ang tanan nagtan-aw nining kamatuoran may tungod sa hampak nga kini angay likayan tungod kay kami nagatuo di kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magtubag sa pag-ampo. Salamat sa paggiya ka na mo sa kanon ni Pinagis Espiritu Santo. Pasaylo sa kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Maigsoon ang gid ikong panon. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Kini inyong kapaglaom Jerry Light maingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye.